Hi guys, may hapon, mga tumila ni Mama. Hi guys. Kay wala pa si Mama naka-upload. Kay iyang cellphone pa na edit ginookyo. Dani sa Timayamiya man na. Parlakaw na Timayamiya. Kuan po din mi. Ay na matagigo na eh. Nagitagigot lagi. Ay ginoo ko Lord. Panay kayo magkukot sa kunay. Ay tukod lang payong kay mga Wala ko sa ala. Si Alan na nasa tangki nagsakay. Facebook din na kay gamay pag namak. Sa mga pala din sa una ni. Sa Kana ba? Ang balay. Panlag. Lang. Panlag na niya chiche. Ulit sa kanila lang ako lang. Ala. Kung sa mong dalan na ni. Ricardo ba? Agoy. Ako. Nakakanaod ko na ay kay di man siya kabalo mo dala hapit naman may mga agba. Siya na daning dala na mo. Gani oras siya na anak. Ganlog din kayo. Dalan na ni is kuan. Di mana ako lugar. Hi guys, nanamila ni Mother na si Budog nagharay-haray. Wapagid na editan, wapa na editan ang video ni Mother guys. Di man ta ko ganhina. Kung nga wapa magid na upload oh. Na ako na lang ning editon. Intras nga. Baingon si kuan na edit na. Magaling na plaster. Oh. Wala tao. Ah! Ah! Si Ate guys, tuwa na naguli na. Dito na siya gikan sa balay kay ang Enirelo na ay ni Alchel. Wala niya na sit up. Wala na mo na sit up gabi ang katong para sa live chat. So ba yung ingin niya? Wala na mo na on. Ayan, gi-on na ganina. Tama si Ate ni uli na siya. Ako sa nang editon kay kung na ba na yung video Mother 1 hour. 1 hour guys. Kuan kay kinsira ka minuto. Asa 15? 15 ng 1 hour mo guni mong video? Bahot ni Reluna. Ano man bahot? Bahot ba si Relona ko no guys. Ipaeditan niya ni Siya Relona. nga, unsa man imong video nga kinsira man ni ka minuto. Ingon kay video imong lulo. Wala lagi na niya video siya lolo. But basta gidelete niya. Wala yan video. Hi guys, may gabi mag-prefer na punta sa atong sudan sa panihapon guys. Inani na magid niyang kinabuhi sa mag-content creator guys ta, mag-video aron na ta i-upload. So inani na gid ni siya guys atong kinabuhi karon. So mag-prepare ta sa atong sudan sa panihapon. Gikan ko ila ni Mother kay nag-edit ko sa iyang video. Din ako na tong na-upload. O na-delete na padilitan ko na to ni Reluna. Si Reluna na akong ipadelete dadto kay paglakaw na mo is ads pending pa. So magluto tag sudan para sa panihapon. Agoy, sa batong nahulog. Magluto tag sudan para sa panihapon guys. Nakatungtong naman ang kalha. Unya pa ko naka-prepare sa akong aglutoon. Nanimaho ng pagod. Agoy, nilupad na akong kalha guys. Agoy, ginoo ko. Ngit. Wala na ako din nakapapabor ang solar. Hawason sa nato itong kalha kaya nagdilaad ang kalayo. Oh. Na wala pa ako nakakon sa akong aglutoon guys. Agoy. Nagsila naman din akong anabi ko dito magsiga akong kalayo. Ako sa ipatabang din ang solar. Naman ko'y solar nga naada ni sa tapit sa kuan. Labhanan. So, ano ko yun ko. Sige, prepare tag sudan. Kay aron maka panihapon na dayon ta. Paano ramang sudanon karon guys.
Saman amang sudanon karon. Mamalit ni ila mama og kuan. Dito ko napalit kay sabon man. Dito na ang ay bulad ni mama oh. Pero tag-try pa. Mahal siya guys. Mahal siya daw. Mahal siya. Pero okay ra. Ako nagpapayo. Luto tag itlog. Ako sa gulang ang kuan guys. Corn beef. Hindi na siya kuan kanang open can. For today's video guys, good morning. Naulian na nga akong palalab guys. Ha? Hilot na pa na siya gabi guys. Hindi na kayo siya kuan. Wala kayo siya hilamtan. Gabi init kayo siya. Pero na ko siya planax. Na, hindi na kayo siya kuan. Agka igo ding robot sa ako. Ako siya timplahan og kape kay nagkape siya. Then maglungag na dayon ta guys kay basig na tay mga appointment karon aha baka tagpamaingon ani kay hapit naman ang kuan. Hapit lang sila sa hour. Hapit na las hour. Pasal ginawang Isos, pag ito bilang sa truck na wala siya. Hapit ng tinglakaw ay tingkamang. Tingkamang na guys. Tingkatag kape ani guys. Ano ba kay kape ka? Ay, tagpalit ko tagkape gapon silba. Sabi ay. Kape stick lang guys. Magaling kinabuhi sa pobre guys. Kape is light. Wala rin na ito na pinanugatas gabi Echel. Namalit may gabi ilan na mother o kuan niya. Wala na ito na pinanugatas. Para kanini. Kape ah. Ara. Damutak ang napuntag nilong ag. Eh. Asig makalakaw takarog sayo sa baka ni. Nakatakang natag nilong ag guys. Pasal na tay. Chel, makape na Chel. Ako guys, magkuan ko karon. Magdawni ko sa akong nilabhan gahapon. Kinalaba ko kapon sa hapon. Mawala ko na ako na nadawnihan. Ako nang dawnihan guys. Labuslot lagi yung baldi. Ano nabuslot man siya? Mama naisipan ni. Ano? Mama naisipan ni ate. Masipan ni ate. Ito lagi nagtayan nanan mo. Nabuak dito. Ako may mapasangin lang dayon pa na nanis daw. Kung mama nakaging nanan mo. Hi guys! Maayong buntag. Gubot tayo kang buhok. Magdawni sa ta guys. Sa atong nilabhan.
anak. May pwede man senior gusto na ID sa Jesus nito. Oo. Kaya papa senior. Sir, ito no sa natsil de? Ang Kan planggana na de? Agoy. Di ay. ako din mag-vlog na. Buwatan ko. Wala na lang tugal. Hi guys, nanay muli ang gilaban gapon ako siya kita pang nag-waswas. Akong ganam akong labunon, guys. Punapad ko sa planggana, wala human og labag hapon. Ako ra magtiwas ato kay mga labang ngipon ko. Sigla na ikasaban ka ni tatay. Magsakit ng ulo niya. Yung taniyan lang. Basta kapanangat akong dugo. Gagawas akong kuan, Wala bisita. man sa hangir na yun. Yung hangir ito daghan sa kwarto. Hindi na ko gamit yung hangir ko. Dito na itong butang itong dito na. Gibawis mo na akong hangir. Kasagikan. Gibawis. Hindi ako na na ito. Hindi kasi. Ipangkuan sa naa ka na Karon na. bukal ba? Karon na, ibukal. Ano yun ako nga daw ni higahapon, guys. Kaya, kurado na kayo kay iyang video niyo ama mo pa na edit. Hapon na. Okay. Galibog si Riluna sa iyang video ni Mother gahapon. Basta galibog na si Riluna dan sa iyang video ni Mother. Di na rin siya pasalig. Kaya iyang video ni Mother gakurog-kurog ga. Nay, Sabay. pwede man ako mag-edit. Kayo ako sa trabaho. Kuhan po kay ako mag-upload pag alas 6. Mag-upload. Sel chill, guys. Nana siya sign dollar. Dagan kayo salamat, Mami Mayami, ha. Ha? Ako ni mabinli sa kape. Ngayon, di ako nga magtunga pa. Puyaw kape dito. Pait lang, Nay. Basta hindi ko ito nagpait. Ikaw kay paananayin, guys, no? Biyag. Eh, nagliwas yung paa. Sarilo na. Isa man. Kape? Isa man. Saan tong payong ni? 5. Buntag bagay sa'yo na. 5 na yun na. Kanya nami og nanay kandidato mi. Ayop. Meme. Ginokos me. Yung shirt guys, yan ang Ricardo, ako disuot. Wala ko suot-suot sa yung shirt. Yan. Ayaw sa ito yung iba. Sa manami. Higda man si Ricardo na. Nasa nasya. Mintas nga nakauli siya sa ila-iya dito panahon. Pero sige, tawagai. Mabala ka, mapunta. Wala ka nga iya man to lugar dito. Yan lugar lagi. Kaya na, ginang dito. Imo daw na dami yan ay. Kanihan ang habol kay para humot. Hablon. Ang mga bol, ito nga ipalit. Pila na na ipapalitin niya. 100. So, palit pa ako kabol ito kapag ito ninyo na. Tinulungan ko ni Rachel, guys. Naglaba. Maragdagiwang lagi ko diri na eh. Ano, tanahon lagi. Ito manambok, bangita kayo ano. Sige rin tayong ko dito.
Sanyad siya, bugaw. Ala. Tuloy na kuswas ito ka. Ano? Mas masay na. Naawa ko ba kayo? Ito ko kinagas man. Ito Bita kayo. Wala. Nahugaw, gid. Me! Me! Buslot na, di na naman. Sagay ko tubig, me. Gamay lang. Tagi-gatagaan. Na guys, naman na ni og daw ni. Ato na nang ipangkatag din guys kay aron mahuman atong trabaho. Yung daw ni tumurong bisa. Unsa man imong istansil oy? Ako ito nga. Mga po ano? Mga friend kay mo ka lang. Apa damit sila? Apa ni dia ni ya? Dia na magluag na. Sir, dia kena bakal ko na. Ha? Dia kena bakal din na. Ano? Kita ni guys. Oh. Kini taruh na subat sini. Ano tong kuan di kuan. Mana gaway mo sundok nay. Magtubong ka nay pagpalit sa sundok og panay. Nay. Palit sa sundok og kuan. Nang sa floor wax. Kaya yung katrigam purwakan mana. Umang na dia. Kalau magduga na dia. Kung may na sabi nga ni kuan. Ang sa kung kuduan mo ko na. Ito na bigay ko din na karon mo dito. Pero pinaina. Hindi na. Parang patulog sa dalan ko. Pero di ko. Api.
Nay, pagpalit, pagtrapal, nay. Sila mga trapal, isa kami cross. Ikot na lang din. Dua ay, pwede dua ka kanakuan. Kaya, kanakuan ba? Ikot na lang din ako. Iya gi ko ano gibuklad ang habol ni nanay guys. Muna yang gilaban kagahapon tabangan ako siya og kuan waswas. Kanina kaning makahoy man siya nay unsaon ni kuan sunlod ato ni bugaon ba. Iplastar na inyo kahoy dira Ay saging guys Nindot palibot diri guys. Face fall. Lami kay diri magpuyo. Lami puyo diri. Asa to rito nabili nga nila ba nay karsunis to nay? Si tatay, tabuay. Kuy. Kataas ra ba gid da? Kasi, tabuay. Ay ako'y mag-video. Ha? Ako'y mag-video sa imo. Ginado na. Ginamit sa. Hmm. Maniligtag silong guys. Manatag panghalay. Ayan. Pero wala pa ko na maglaba. Ito adad to gamay na bilin. Iya datong labahan ni Archel. Daw maniligtag silong guys. Kaya atong palibot. Bisag adlaw-adlaw pa taman nilihig. Naway, minog ani nga saging nay, kaya magluto ta. Wala. Sa adlaw-adlaw pa taman nilihig no. Dasan yung tagsagbot per ni. Uy ko anang. Nunsa man ang. Tikangkang naman ang payong na. Diri. Dani nagkatulog si Euchi. Patong payong li. Paday kay video ano na i-upload. Wala pa. Ay, nasa nga i-share ko. Ito. Oh, hi. Kani na saan lang pud nimo ni nay? Asa? Kani ba?
Na. Putang ko na dito karon. Mm. Paano gud na kahoy na nagagamit pa. Oo ka na, oh. Sulit pa makina. Way unod pang marang, guys. Hindot kayong palibot dira di, guys. Kita pa bang dahilig na, di na no, kay ang sagbot nagtaas na. Ano, di na dyan makita, guys. Di na sa una makita diretso. Pero di na, kaya na, ang sagbot wala nagtaas na. Ano sa? Mother. Hmm? Ang sagbot ba di na makita? Yung isprehan na nila ni ground up pero wala pa namatay kay pag-spray. Pagkagabi iuwan. Kaya nga eh. Agtam na nilagbalik. Nila ni mag-isprehan na ni ground up na ni. Karon hawan. Karon asa mga run up ni mo gato sprayan. Na. Purot na. Napay bulak inani na yun, oh. Inani ba kayo? Ba't alam kayo magdala ani, guys, oh. Arcades. Sa din mo ba na imong kuan? Tiil nga naghakot. Wala nag-agas. Ah. Nagro na. Oh. Mataas yung video. Ay, ganun. Uy! Mamay taga Davao nagabot. Kinsa ni Nay? Aw. Nindot may kuwan lagi lagi. Titingkoy na mo lagi na. Nadawat na galing ko ano. Kalindahaw. Ayaw kay vlog ba kay ningo yang Ay guys, asawa sa igsoon ni tatay. Kargahan? Iya din anak guys. Si nanay nagnilid. Nagtag sa'yo guys. Asa mo oras sa kaabot te? Alauna. Alauna. Kada? Ito mo nakakuha sa kuwan. Ito. Kas ba? Kakaay. Ha? Gapi mo. Manami oy. Ha? Manami. Nakauna lagi. Berani kay. Kumanaw ka balay. Ay, Martin. Tama yan ba na? Ano siya ikaw? Ano sa narabot lang? Hindi na, kuwan. Laon na. Pagpapay ko na dito, tag-20 ko na hatag ito ilang yun. Yahay. Mayor daw, one step ba sila ito ba Di ba lakop? Dito? Hindi ko na luna nagpuyo ay. Mawit, kaya lang mamasahe sa kulit. Yung motor. Isa motor to. Parang isang motor duba baw. Ano tayo mga Tamang dito ko doon. Agla manok ya. Oh, si Iboy ano ni? Opo. Oh. Ay, gi-block, umuho ko nag-block. Kaman ko. Lubit ka magkagoy sa nung. Ala nga. Paaliwa ka na yun. Wala ka na yun. Dito sa lain. Hindi mo rin. Hindi ano eh. Pag anay, dako naman lang ang inis na ko na anay. Ano baboy? May baboy ito na yan? Dako? Bakit niya? Mati ata. Ano, nagiging ka na ko din eh. Malimana ko niya.
Bantay. Ala, nag-video na ala na. Kapag maritis niya alan. Maritis ko yung kapay. Ano na ito ina na. Malang sa atin hatag eh. Marunong ka ilang eh. Marunong ka ilang. Duwi, giday ko sa subunin mo. Kaya ano kaya sa kuya. Guys, bangon na to si nanay o panili guys. Kay, okay, siligo nun. Basta niya maghilaka na siya. Isa rin mo na eh. Kung mo pa nila yung walan? Ano magbulang? Oo, di na po. Gabinan kay galing bulak guys. Kakamita sa similya. Sa una, dagan kay ko bulak. Tingnan kayo naman po dyan. Yung dagat pa ng buhay. Pag kuan, pandinit, mahurot. Hurot ang baligya. Yung pagluto dahil sipan na eh. Ang mataas na nabigla. Dato. O, ato naman ito. Magkanda ka sa exam mo. Sarap daw. Kung kayo ko, iwi ka na eh. May tawag na ilti. Ay, sakto na na. Ay, wait ko na ko. Ika na muna. Ano ba cellphone niya, te? Lula! Ansel! Papa! Ano man imo ba na, Sel? Mabalik ka man to siya. Tuman. Ito ano? Oo, mabalik ka to siya. Kung saan, Sel? Sa 13. Look! Mimi! Hindi na nga. Huwag ka pa din. Ano? Huwag ka pa rin ba ako din, Jim? Walang pangarot, mata ako. Mata na siya, kaya sa gawas na katulog. Naman sila. Ang sino sila? Ang pagbili kayo na kay ganito kayo lamang Florida balik. Kaya puti na kayo. Mabuyag na. Oh, nagputi na. Alam, sa exam. Nagkardo.
Sino mo sindukin? Sinima na o pisina? Sinima na. Patay. Manakdag. Oh. Ayo. Kay nag-arang-arang man ka. Sige po, si Manachil. Wala, Nay. Nay, ipas. Mga messenger na, ay, naunsa naman na, di naman. Hindi makuha. Hindi makuha. Hi guys! Humanata og panilhig, humanatag panghalay sa nilabhan, humanatag kuan, so limpyo na atong palibot guys. Gitabangan ko ni Alchila Godalir na human akong trabaho, so ngayon magluto ta sa atong pamahaw kay murag si Mimi na nga pura na. Nindot na atong playground. Tsara gid atong palibot guys, no basta limpyo. Oh. Char char char. So magluto tag sudan guys, ang akong lutoon ay itlog lang. Kaya ang akong bulad nga gipalit gabi nga tag 30 ang putos, gitangag sa mong iring. Kani tulo ka pansit canton dahil mag-itlog lang kay si Mimi. Itlog duha ka buok. Akong tato iskabitsihon ang kuan kanang iskabitsihon ang singan na ning bulad. Gino ko nga iring gilipat man lang ko niya. Unsa lugar? Nay, Ay imposible manok ni tangag sa nay, sa March lagi na, wala lagi na. March kuno guys ang nitangag sa kuan. Saan singan ni? Sa March. Ay. Manok kuno ang nitangag sa itlog ay sa bulad. March. Kabuang man ni si Alchil oy. Aglibogon man ta ni Alchil ami tong itlog childi palihog childi. Na March na ino. Naista na to. Istan po na imo mura man na imong istan og kuan oy. Kuyang nakabunal pa bit akong cellphone sa iyang istan guys. Kapak-kapataw na akong cellphone. Matik. Mura o gamit. Nya na ni natuhugasan ng plato man tag pamahaw. Kay gabi man ang kinanan guys nya. Kuan ako nang hugas gabi kay gabi naman. So karon ato ning lutoon kay mamahaw na ta. Wala pa di ko nakapamawag sa baboy ah. Wala akong baboy na igok-igok na di ay. Mo ba di ay. Nag-abot na ang taga Cagayan. Ang mga igsoon ni Alan guys nga dito sa Cagayan dire mamutar niya. Tuwa sila sa Kabangasan nagpundo dito sa balay ni Mananganan kay na may balay ni Mananganan dito sa kuan Kabangasan nga dako. So dito sila nagpundo yang mga kuan ni Alan. Yang mga igsoon ni Alan daw iyang mama tuwa dito nagpundo sa Kabangasan kay dito man sila nga botante. Nanguli na sila na si Alan tuwa sa dito kay hinangop sa na si Alan sa iyang mga kuan Nay. kaparintihan. Dawa na, agyanan ila na na-ester nay. Kaingon. Ay. Kasabutan. Adi na ko. Alam mo, magatuto sa pao, maglaglag, diba? Tulog ba na mag-abot si Cardo, kay si Cardo tayo pasaka. Ito ko, unggoy. Baka na kay bunga si ay bunga siguro tong mga kuan nito chills. Kanang Ayaw to, pahilab tinay sa... avocado. Ayaw to, pahilab tinay. So naglupad na siguro itong kalha na to guys. Kanya itong gamiton na oil na. May oil na ako dito pero kay... Ayun sa man! Na, dito ilang mamaanan sila. Yes. Oh, dito sa dako nga balay. Kaya yung magwang ni Alan guys. Dito na sa Kabangasan nga butante. Daghan yung ipangdala dito yung mga iso ni Alan dito. Dito na sila nga mga buwan. Munang kabisi sa diyang magwang ni Alan dito at imansad sa iyang mga bisita dito. Ya, si Alan po kay kuan hinangop man sa iyang mga kuan. Tuwa po dito. Naulian siya gabi guys nga akong gihilot. Tanan lawas niya akong gihilot dayon. Ako siyang gituuban. Gipainom din akong kuan. Planax.
Ano lagi tunay ka ng Ipaunom din ako sulmyoks lambing para sa lagi. ubo. Anak ko no. Nya. Salchil? Kulang sa lambing. Ay sus, ginukop. Lambing-lambing nga nagulan sa tatay kay aron Pero may magunang lambing chill. o gani hilot-hilota ba? Hilot-hilota yung tingkil. Uy. Anak na kichalchil guys, no? Ituluan gini siyang kardo ba? Kara guys, manghugaso na. Unya na nahugasan guys. Nanay, Mamahaw sa tapag-una guys. vlog ako. I-upload. Hi, Mime! Scramble! Oh, pangilaw, gid. So ayan guys. Ayan guys, ang atong itlog. Saan mo sa nga? Yan. Hinay sa chill. So yan guys, ang atong pansit kanto nato na ninggi lapwaan nato na ningong asom guys. Pansit kanto na itong sudan kay ang atong itlog bulad gitangag sa atong pinalanggang iring. Nag-unag ka ng isa guys kay gutom. Ang kaon kay tarong aron mag nambok Mimi. Ready na ang atong pamahaw. So, di mawala ang ginamos guys. Lami ang ginamos kay kita ang naggamos gid. Pansit kanto na nga halang daw napud tay itlog. Wala pa na ako nauli ang plato ni mama nga akong gihulaman guys. Ako nang dalahon karon. So, ang kanon, kape chill. Napay kape? Isa. Ano rin, isa. Guys, mga una to guys. Sige chill. Ang gusto sa kamot guys ah. Alam na ako sa alam. O daming kong. Che, Ming. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and bless the gifts which we are about to receive from the bounty to cross the Lord. Amen. Christ. Mga nyo guys. Mamata guys. Pamahaw. Si Mimi, naguna siya pagkaon. Kaya na human o. Nagsaduwa rin o. Hala. Tire mo. Isbog na rin eh. Nakinat kong tubig, gabi na kung napay kape. Nawam ng kape. Wa ka nahulog. Ano na unya. Kinamos guys. Tanawa ding. Cellphone. Wala nakita. Ay, nakita. Halang. Di ba pa? Ano kaya? Pangalan nyo tanan guys. Pamahaw. Layo ka ay sandali na no. Ba't guys? Ano na? Parang
Magpalit ka? Gamos o, gamay mo kaon na. Kada, islog na eh. Kaon na. Ayaw ni Mimi magharap sa kamera. Why? Ming, hawa na Ming. Ang iring dito na eh. Dagan. Ang iro dito nga. Magmente maglaag. Nari mo iro. Wa. Lingan. Kaya na si Pedro sa una na po na. Kaya na sa antarika na. Ba't lang? Kaon nga panikantan. Itlog. Alam nga na. Kailangan naman ko. Halang kayo siya lagi. Okay, daghan mo yung mapagputang. Sige. Anak ko, sige. Halangon magla siya. Kasi bila na itlog na. Doon tayo dali alam. Ang bila ng itlog. Mama. Libo na bang alindahaw diha guys? Ano ba na? Uy. Ini sa amo wala pa man. Nakadawat na kami sa alindahaw me. Wala pa. At ako mapagod. Kaya mo na ako. Hatag ng be. Sama na yan daw. Sama. Ba't Nako ini? guys. Asa man kanay? Nako. Lama eh. Sabi ang ginamos.
Mama. Kumanamig pamahaw guys. Og hanggang dito lang video ko guys. Ako ay magpaalam na. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Hanggang dito lang video ko. Ako ay magpaalam na. Bye bye. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. God bless you all guys. I love you all. Bye bye.